Jesus, si Juan Bautista ang ikaduha nga ato lamang gi-celebrate ang iyang pagkatao. O kini nabutang sa June 24, kay ang gihimong basihanan niini mao ang pagkatao ni Jesus atong sa December 25 nga ginaingon nga 6 months si Maria nagpuyo didto ngadto kang uban kang Elizabeth. So gisibog og 6 months gikan sa December 25 mauna ang pagkatao ni Juan Bautista nga mao ang mao ang June 24. Ang significance pa gyud ni mga igsoon tukma kaayo kay ginaingon nga ang December 25 labi na didto sa Europa ug labi na ngadto sa naay 4 seasons sa ilang panahon mao ning gitawag nga winter solstice. Pasabot ani ang pagbalik sa kahayag ang December 25. And remember, Jesus is the light. Pero ang June 24 pod gitawag og summer solstice. Pasabot nga ang pagkahuman sa o ang pagsugod sa pagmubo sa kahayag. Kini, kung atong lantawon, tukma kayo sa ginaingon ni San Juan sa iyang motive o sa iyang motto, He must increase, I must decrease. Busa, kung atong lantawon, maingon siguro nga, sulagma lang ni nga nagkatukma sa maong panahon, apan kini nagdala gayud og dakong mensahe kanato labi na sa atong pagpamalandong sa kabililhon ni San Juan diha sa kasaysayan sa kaluwasan. Nga si San Juan atong nailhan nga si atong gitawag nato forerunner of Jesus, ang nangandam sa dalan ni Jesus, no? Dalan ni Jesus diha sa iyang pag-abot. Ug uban niya nadungog nato sa ebanghelyo karon ang paghatag og pangalan ni San Juan. Wala kayo gidevelop ni San Lucas sama sa pagkatao ni Jesus. Wala kayo gidevelop ni San Lucas ang birth of Saint John, kundili ang naming of Saint John nga mao panahon sa pagtuli sa bata. 8 days human mataw ang bata. Ang mga Hudiyo himuon ang seremonya sa pagtuli. Ug kining seremonya sa pagtuli dili lang kini siya because of hygienic reason, but it is much more of a religious ritual of cleansing. Ang paglimpyo sa usa ka bata ug ang paghatag sa pangalan niini. Importante kana mga igsoon alang kanila. Nganuman kay una sa tanan ang paghatag og pangalan sa bata mo'y paghatag una sa tanan sa iyang identity, sa iyang pagkasiya. Unsaon man nato pag-ila kining bataa. Mao nga ang muhatag sa maong pangalan sa bata mao gayud ang amahan. Kay ang amahan sa maong paghimo sa ingon mao pud ang claim niya nga he is the legal father of this child. So, puno kay siya og symbolism diha sa kinabuhi ni San Juan o kinabuhi ni Zacarias. Nga diin, tinuod man maingon nato mga igsuon nga uban niini napuno kana og na giliminan kana og daghang milagro. Unang milagro nga si Zacarias nakasulti. Kaduhang milagro nga ang pangalan nga gihatag kaniya nga Juan. Unsay meaning sa pangalan nga Juan? God has been gracious. Remember nga si Elizabeth ug si Zacarias tigulang na kaayo ug walay anak. Ug sa panahon nila ang magtiayon nga walay anak usa ka simbolo nga wala gayud panggaa sila sa Ginoo. Wala sila tagda sa Ginoo. Nan ang pagkahimugso ni San Juan diha sa kinabuhi ni Zacarias ug ni Elizabeth mao ang pagpadayag guunsa ka
maluluyon ang Dios. Unsa ang grasya sa Dios? God has been gracious. Nga sila, sa ilang pagkamatinud-anon diha sa Dios, naagayod gigasahan sila sa kinabuhi sa usa ka anak. Busa mga kaigsunan, kining tanan nga mga misteryo nga nagalimin niining panahon sa pagtuli ni San Juan, nakahatag og kangangha sa mga tao. Sus, unsa gayoy mahitabo niining bataa? Unsa gayoy mahitabo ani niya? Unsa kay plano sa Dios kaniya kay tataw kayo nga ang kamot sa Dios anaa ni maong bataa. Mga kaigsunan, kung atong lantawon karon sa atong panahon, nan dili na question unsa ang mahitabo niining bataa. Kay kibalo kita kung naunsa pagka tao ni San Juan o pagkamatay ni San Juan. O kung sa iyang papel sa kinatibuk-an, nga siya nahimong forerunner, siya tong nag-introduce kang Kristo, siya tong nag-andam sa dalan ni Kristo, nga ang mga katawhan mahiduol diha kaniya. So makaingon kita, okay Father, nindot si St. John, ayos kayo. Saan man na ito pag-relate sa iya? Mga kaigsunan, naakitay commonality. Kung naay commonality si San Juan o si San Jose sa ilang kinabuhi, maupod ka na nga kita makarelate diha kanila. Kinsa man kini sila. Sila mga sinugo sa Dios. Sila mga pinili sa Dios. Sila gihatagan og misyon sa Dios. Pagka pinili, pagka sinugo, og misyon, mao kana ang commonality nga naa kanila, nga naa usab kanimo. Diha nato makita nga sama kang San Juan, kita usab unta magatudlo kung asa o kinsa si Jesus nga buhi diha sa atong taliwala. Kita unta mausay mangandam ug dalan diin ang atong mga kaigsunan mahimong suod ngadto kang Hesus, mahimong mga tinuod nga igsuon ni Hesus nga anak sa Dios. Kita kadto usab sama ni San Juan, sama ni San Jose na ay misyon nga kita pinili usab sa Dios. Dili lang sila, kitang tanan diha sa bunyag gipili kita nga mga anak sa Dios, mga piniyalan sa Dios, nga naa kitay misyon nga buluhaton sa atong kinabuhi. Nan, ambot lang mga igsuon. Pero sa akong kaugalingon, matag sa ulog nako sa akong birthday, no? Nagsugod ni pagka human ako ordina sa pagkapari, kapag matag birthday gyud nako, ako yung pangutan-o ng akong kaugalingon, usa ka gyud ipabuhat sa Dios kanako. Mingon man sila, obvious naman na Father, oy kay pari nagug ka. Pero I think it is good that every birthday, sama sa birthday ni San Juan karon, pangutan-o nato, unsa kaha ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Ug giunsa ka nato kini paghimo diha sa atong pagpuyo nining maong kinabuhia. Nan nindot ning panahon karon mga igsuon. Puno kita sa misteryo sa Dios. Ngano una sa tanan kapistahan ni San Juan nga naa kanunay moto, Jesus must increase and I must decrease. Kini pong panahon na diha karon sa atong parokya gisugda nato ang 33 days of preparation. Diin si San Jose ang atong mahal nga patron, ginaingon nga he is the increaser, ang nagpakusog sa grasya sa Dios dinhi kanato, nagpakusog sa atong pag-ila sa iyang anak nga si Jesus, nagpakusog nga kita mahiduol ngadto kang Jesus.
Uban ining danggang misteryo nga nahitabo o mahitabo sa atong kinabuhi. Makapangutana ba kita? Unsa kaha ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi? Si San Juan, tataw iya, kinabuhi nga gikan sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagkamatay. Tanan, iula niya alang sa Dios. Si San Jose, tataw usab kaayo. Gikan sa iyang pagdawat kang Maria, hangtod sa iyang pagkamatay, naa kanunay sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kita kaha, magalahutay ba kita sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios? Atong pangayoon karon sa Eucharistia. Nga unta, kung nanganghaman ang mga tao panahon sa pagtuli ni San Juan, kita usab taliwala sa grasya sa Dios. God is gracious. Taliwala sa grasya sa Dios, sa iyang mga madagayaong kaluoy kanato. Manganghaunta aron kita magpadayon sa pagtan-aw o pagpuyo sa misyon nga gihatag sa Dios kanato. Amen.